nila ang akong sapot o girepahan nila ang akong bisti dusa gibuhat kini sa mga sundalo. Yun sa kitang paghigugma ni Jesus, iya kitang gihigugma pinaagi sa pagsakripisyo sa iyang kaugalingon alang kanato. Ang pagbahin-bahin sa iyang sapot mo'y tataw nga timaan sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Kung buot ka nga may sama ni Jesus sa paghigugma, ihalad ang imong kaugalingon imong sakripisyo alang sa imong sikatawo. Mao kini ang tataw nga timaan nga ikaw migahin sa imong kaugalingon ngadto sa uban. Kinahanglan nga nagsama kita ni Kristo, ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kini ang labing hingpit nga paagi ug malaumon kitang mosunod niini aron mahisama ang atong nauna, kabubuton ug kasing-kasing ni Jesus. Magampo kita nga si Jesus, Hesus Kristo magpuyo dinhi kanato. Hallelujah, mahal. Gigugma mo ang tao. Sa mga tagsayang pagawin, sama sa pagkakaroon sa iyong pagawin. Sa lalawan sa iyong anak na sa Jesus. Iyata ilawa ang tulong ng pagkakaroon sa pagkakita. Araw na pagkakita kami pagtuloy sa among pagalingon diya sa iyong mga kamot. Ang pagdaling na bisan unsa kami akanamo nga tulungan na tao na nangyayari. Imo kini nga sakripisyo nga aming alad kanimo buwan ni Kristo ang Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang halal namo sa magdadalaw, ihatag ka namo mga pasaylo kami sa among mga sala. Ngunit pasaylo kami sa mga nasalanan. Dili mo kami tuloy sa pagdalay. Iniwala sa kami sa pagdalay. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong kami sa para sa oras ang kamatayan. Amen. Himaya sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ngayon sa hapon sa Katapusan. Amen. Jesus, ka sa paraiso uban ka nako. Ginoong sa Kristo diha sa krus nagbitay ikaw tungod kanamo. Labaw ikaw nga naggugma kanamo kay sa amo paggugma kanimo. Kay mibuot man ikaw nga magpakamatay tungod sa among kasalanan. Magpaubos kita og magbatong sa pagtuo. Pagtuo nga makita kita og usa ka higala nga modala kanato ngadto sa kaluwasan. Aduna tay usa nga kanunay anaa, isa kanunay uban kanato. Si Jesus ang atong kauban diha sa atong pagdawig sa kinabuhi. Ang kawatan diha sa krus nakakita og higala nga midala kaniya sa kaluwasan. Sama sa mahinusulong kawatan, mangayo kita og kaluoy nga mapasaylo ni Kristo ang atong mga sala. Pagampo. Ginoong sa Kristo, Sulong kawatan gikan sa pag-anto sa krus gidala mo atong kalipay sa imong gingharian. asawa ni Cleopas, ang si Maria Magdalena sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinunan na iyang gimahal na nagbago dito maingon siya sa iyang inahan babaye, ania ang imong anak. Onya maingon siya sa tinunan, ania ang imong inahan. Sukad niadto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinunan pagmamalandong sa dihang naggugutas na si Jesus dito sa cross. Ihatag niya kanato si Maria ingon nga atong inahan kining langit nung panabang dili unta makawang alang kanamo ang kamatayon ni Jesus pagpakita nga ikaw ang among inahan ug uban sa grasya sa Dios maningkamot kami kanunay pagpakita nga kami imong mga anak. Pag-ampo.
Diyos among sa pamutas si Jesus dito sa krus. Si Maria Santissima, iyang nangalimong ganiya o nangagit sa iyang mga pagantos. Hinaot nga kami mga sagop nga anak ni Maria, manilusa o buwan ni Kristo diha sa iyang pagantos o kamatayon o makaambi sa iyang pagkabanhaw ngadto sa bagong kinabuhi. Siya nga nagpuyong ug naghari uban kanamo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanluran. Amen. Pagdayigon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanan namo sa matagad daw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among masala. Mayon nakapasaylo kami sa kasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinaluwa sa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoon Diyos anak kanimo. Bulahan ika sa mga babayong tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina kita sa Diyos, sa kamo kami nakasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan. Himaya sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Nagsisimula kami sa Diabo, sa tuligayan, ng mga katapusan. Amen. Ana ug aron paghuman sa kasalutan ninyo. Giuhaw ako, dito may usa ka panaksan nga puno sa suka ug nagtunlog sila ipusha sa suka o gibutang sa usa ka sanga sa isuk ug ningon nila kini ngadto sa iyang baba human nakatilaw si Jesus sa suka ningon sila natapos na unya miduko siya ug namatay maghilom na sang makabili pamalandong magampo kita ngadto sa Ginoong Hesukristo nga pinaagi sa iyang maluluyon o kabalaan nga kasing-kasing madala niya ang tanan ngadto sa iyang kabalaan. Ug king usa ako gikan sa yuta danihon ko ang tanan nga rita nako mismo. Gikan sa krus diin kita nakapalag o kaluwasan. Gidani ni Jesus ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Gihalad niya ang iyang kinabuhi aron pagdala diha sa iyang kagalingon. Sa tanan mga kalag karon tuan na siya sa langit. Nagapakita sa iyang mga samad ngadto sa iyang langitnong amahan. Ug ang matag kalag nga maluwas pinaagi sa iyang gahom pinaagi sa iyang dugo. Maoy iyang himaya o kadaugan. Buot siya nga mahimo og usa ka piniling kanon nga maluwas pinaagi sa iyang dugo o pinaagi sa iyang puso. Ang matunhay ginharian nga iyang ipakita sa amahan ningon nga iyang ganti og himaya pagampo. Ginoon sa Kristo diha sa krus, nagpakamatay ka o giula mo ang imong dugo. Aron kami mabuhay tapos na nagugma sa katapusang panihapon. mikuha ka sa panog Ginoon, isikima sa paghatag mo sa imong Pagalingon nga among pagkaluoy. paglingon o gitudloan mo kami sa bugugma o pag-alagad sama sa imong buhat. Pakiguban ka namo ug tabangi kami pagsaksi ka namo aron hilo kami pangayan sa pag-abit sa imong kabanhaw. Kay ikaw among Ginoo hangtod sa kangturan. Amen. Amahan namo mga ka sa langit pagdayon ang imong ngalan niabot ka namo ang imong gingharian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa Ang kanalan namo sa matagal na ihatag ka namo karong pasayloa kami sa among masa. Bayan nga pasaylo kami sa kasalakan namo. Ang dili mo kami tugyan sa pagsudayan mo ang sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos manaa kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ko sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa mga kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinagdan karon sa gapon sa mag-iigan nga tanan. Amen. Anak at mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, din sa yuta, maingon sa langit. Ang haralan lang sa matagay na ihatag ka namo karong sa pasaylo kami sa among maingon sa kami sa Kasalakan namo. Kung dili mo kami itugyan sa panulayan, no, ano, sa kami sa dautan. Amen.
Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ikaw sa babae na tanan, ug bulahan sa ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami mga sala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa mahal ug sa anak ug sa Espiritu Santo, Ngayon sa sinugan, karon sa gapos, na wala katapusan. Amen. Sa buntag sa adlaw. Domingo, si Maria Magdalena o ang laing Maria nangadto sa aron pagtan-aw sa lubungan. Unya dihay kusog nga linog o usa ka anghel sa Ginoo. Nikunsad gikan sa langit, giligid niya ang bato, o nilingkod siya niini. Sama sa kalit ang iyang ang iyang panagway o puti kaayo ang iyang bisti. Nangguro ang gwardya tungod sa hilabihang kahadlok o nahimong daw mga patay. Unya ang anghel niingon sa mga babaye, ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilang sang sa krus. Wala na siya dinhi na banhaw sa iya sumalagyo gayod sa iyang giingon. O Maria, O Maria na banhaw kamo og tan-aw gayod sa iyang ingon. O Maria kamo og tan-aw ang dapit nga gilubngan o unya ato dayon og sultihi ang iyang mga tinud-an nga nabanhaw siya. O karon nang una siya ninyo sa Galilea, ikahibalag ninyo siya at didto. Hinumduma ang akong giingon kaninyo. Busa midali sila pag biya sa lubganan nga nanghadlok apan nangalipay o nagdagan sila aron sa pagbalita sa iyang mga kaibigan. Pamalandong mamalandong kita kang Jesus ang nabanhaw nga Kristo. Ania ang atong kinabuhi. Sama kang Jesus ang Dios nung magtutudlo. Naglakaw kita mata sa daghang mga pag-antos o mga pagsulay aron mudagan danghang mudangat sa himaya. Dili ba di ay ginabhanglan man nga Jesus moantos o pinaagi sa iyang pag-antos. Musulod ngadto sa himaya. Ang dalan padulong sa langit sama sa dalan sa Kalbaryo. Diin didto na matay si Jesus apan maibangon siya og migula gikan sa iyang lubungan nga mahimayon diha sa iyang pagkabanhaw
sa kinabuhi o gugma. Nalipay kami karon tungod kay sa Jesus na banhaw ug nagsugod siya sa pagkabanhaw kanamo diha sa pag-unya. Padayunan dinhi kanamo ang pagbuhat sa pagkabanhaw. Ihatag kanamo ang palipay ug gugma samtang nagalagad kami kanimo ug sa usa kanamo. Itugod nga ang imong espiritu maghihiwad kanamo sa pagbanhaw ug gusti siya ngadto sa tanan nga naa sa among palibot. Hangtod na banhaw mo kami aron makambit sa imong way katapusang kalipay. Dili ang gipangay sa ngalan ni Jesus ang among nabanhaw nga Ginoo. Kinsa nagapuyo ban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios Santo sa katuran. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdayogon sa ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian. Natuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalahiran namo sa matagal nga ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among masala. Pasaylo kami sa kasalanan. Ug dili mo kami itugyan sa pagsalay hinualo sa kami sa lautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios naa kanimo. Mulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug buhan ang buhan sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga pilihan, walang katapusan. Amen. Pangulo, sa ngalan sa Mahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Good afternoon. Uy, yan na. Abila kong alien. Sige na.